Update dita karon no sa ato ang pagkuan sa ato ang balay no, kami nagtinabangay sa mi karon sa paghanip sa amo ang lugar kay nagplano man ko nga ako ning butangan og permit unya amo pa sa ning gisilhigan kay daghan naman kay tanan kon og sagbot ni unay mga dahon na agi sa babaw nga nangahug kay kani laging atong balay wa pa man human og bungbong ang babaw walay atok wala pay bungbong nya wala pay sahog man ang sagbot mga hugyo diri sa ubos unya ug di ni nato palitan og floor mat porting aboga permi na lang hugaw niya sama kay tan-awon manang mo ni guys nga gato na ning gipalitan sa forma temporary kay wa pa man tay ikagasto og human sa atong balay wa pa tay kapalit og tiles niya kani temporary lang sa ninamog butang og format para dili kayo tanto hugaw ato ang sud sa balay ba niya hapsay dili hugaw sa atong pananaw o dili sa hugaw sa ato ang pagligid-ligid diri sa ato ang sahog na di pay na kay si Angelo ana guys nga nakapalit og format unya diha nagtidabangay jud niya nagkuan limpyo og kanang kuan hakyat sa format nya diha mo gayon na hasta amahan ni tabang pod ang mga anak tabang pod no kay di mo tabang magyaw-yaw man dayon ko manang tabang gid mo parang ang baba sa inahan dili magputak-putak nga murag umagat ha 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 nya mo na siya ya na diri kung sobra iswag na diri sobra na didto ipangtanday na diri dapit kay sobra nawa oh hait oh naman to diri dapit duk oh ano ni atong kuan guys temporary format sa ato ang balay kay wala pa man tay tayos nya ato lang palitag floor mat kay parang dili kay tanto hugaw mo no magkahawan-hawan sa atong tiil dili hait dili abog awang naon yan dito guys mao ano problema nimo ano man duha okay natunok na yaw ano ba natunok daw ko na siya asam dapat tunok ano natunok maka Ngunit katong kong tunok natunok daw siya yaw dara tangtang na kuha ngawa nakuha no mo na magi din palitan og floor mat kay natunok man si Yayaw way floor mat no karon di na matunok si Yayaw yay daog di na matunok si Yayaw kinani floor mat natunok to siya kay kamatay floor mat karon na matay floor mat di na matunok hayang na murag bukan ang mga galon iiswag na dito ang mga galon ano matong mga galon kuha ko niya tapuyan lawas kay abog hani pa din tanawa murag nahapsay-hapsay gyud gamay ang ato ang balay kung naay format kay sa way format lamisa kinabangay lang ni ani kay matay laing kuan sa atong balay di magkinabangay sa trabaho di kay magsalig lang sa duha nalan kinabangay gyud parang mahapsay ang tanan walay ampa-ampa sa trabaho ana tapuhin na ako an galon kay abog Angelo nakadaog si Angelo daog kadaog mahiyayaw pahanip na rin galon di daplin kay diha wa pa manay kuan diha wa pa manay lingkuranan ana temporary sa nade butang galon nakapalitan kuranan mangita tagpaagi asa na ito ibutang napay kuan ay kanang kuan Down syndrome pod naglisod og bukuan alsa katawa ang yayaw pamita ato dang hait-hait para makuot daog yaw daog na naghagwaay na tapuhin ning galon ha kayo abog ang galon abog tapuhin para ikuan nato sa mineral dili abog na gibuka kag balik kinay ko ni bato hari na takuto bay yan mo ni atong forma sa balay ha update sa atong balay nga i-formatan murag nindot ang na-format kay sa way format natawag mi sandilo unsa man ha uy nahagaw man ni uy nga di ra man ni hapit kalito hagawan birthday ati yay Queenie ati Jinilin papuyon nimo ugma ina ati uwi na ati uwi ugma uwi kuno ati ugma pagdala og cake ipayan bye bye na ati bye ati hi guys good evening guys ngayong gabi ngayong gabi ko na good evening good evening kaloy di kalitot maayong gabi ayong gabi maayong gabi ni shortcut kaloy di kalito ka mga ayayaw isa kay naglimpyo sa kuan tanom gitrapuhan og vibes kay abog mo na ni ang ganap sa ato ang sahog murag nindot na sa pananaw dili na samok nya atong balay kanina human ato lang ning gianam-anam kay wala na budget mga temporary floor mat papatan na human TV on under no anong kita na siya yaw itong mga mineral nalang sa dagbutang kay kuan papatay ka butangan
kaning tanong diri tapuhanan. Nya kanang divider kay ako kanang kuanan. Kusbod ang color anak, napaibutang na para matabang color kay para ana kay nang wa tay kapintal. Hindi ka tong kusina. Ang kusina wala pa na kamakuha ni floor mat kay ugma pa na nako palitan. Yan dito ang kwarto. Wala pa na half size samok pa. Siya ang update. Ato pa nang magkapilit diha kay wala na tiwas papilit. Ang soft drinks kay ato na isu sa tindahan kay samok. Ang samok pa ang kalibot kay nanghani pa mi. Yan. Nani atong tindahan pod. Oh, tanganan tani floor mat. Wala ni siya napareha ang flooring kay ang plano man gud ani kay tiles. Nya wa pamatay ka palit og tiles, mao ni siyang floor mat ang sa atong gi palit karon. Nya rin natakot guys. Thank you for watching. Update sa amo ang balay.